May usa ka tigulang nga babay ug aduna siya'y tulo ka professional nga anak. Ang kinamagulangan usa ka successful businessman, nagsunod usa ka engineer ug ang kinamanghuran usa ka doktor. Sa hapit ng ika-71 nga birthday sa ilang mama, nagsabot sila maghatag og pinaka the best nga regalo isip pagpasalamat sa ilang pinalangga nga mama. Ang kinamagulangan nagplano nga maghatag og sakyanan nga Fortuner. Ang engineer nagplano nga maghatag og house and lot. Ang kinamanghuran naglibog siya kung unsa iyang ihatag. Nakahuna-huna siya nga maghatag og mahalon nga parot nga nakamemorize og daghan nga Bible verses. Pag-abot sa birthday, ilang gipresent ang ilang mga regalo ug nalipay kayo ang ilang mama. Paglabay og tulo ka adlaw, naghimo na silag evaluation kung kang kinsang regalo ang ganahan sa ilang mama. Busa ila kining gipangutana sa video call. Ang tigulang niingon, "Nagpasalamat ko sa inyong mga regalo. Ang sakyanan gwapo man, pero di naman ko ganahan mag-travel-travel ug wala na koy kusog. Gantong house and lot, I appreciate it. Pero di na ko ganahan mo puyo ug dako nga balay kay daghan kayo ang hinluonon. Gantong sa kinamanghuran ang akong ganahan." Nalipay ang mangod ug nagpasigarbo kay nasayod siya nga bisag parot ra to pero daghan og na-memorize nga Bible verses. Busa iyang gipangutan na iyang mama nganong ganahan man siya atong parot ug nitubag ang tigulang, "Ganahan ko kay tamis ang sabaw sa imong gihatag nga manok man." "Kaya nga oy, nganong giihaw man to ni mo ma, girigalo man to nako nimo, dili aron imong kaunon." "Stila no, sa kinabuhi ingon ana baya ta, kanang ang regalo nga gihatag sa ato ang ma-misuse nato, ang gihatag sa Ginoo nga panalangin para unta sa ministry o pagdaig sa Ginoo, pero atong ma-misuse basta lang matagbaw ang atong kaugalingon."